Unsa daw? Karon di ay unya, hapit to na lang. Balik na lang niya sa factory. Unya man, kuhaon naman unya. Balik sa inyo. Eric gagmay tao. Gagmay tao. Kaliran na. Dili naman na pwede mahon. Ang mga tao na nakubot pa ni Palpanin. Tinisura na oy. May kuha na lang Nagtuto kayo? Asa ang habi nyo? Puro sige Pag ko na ano naman. na mo, Craig? Pagod mo ito sa gano'n. Kasi nang dirinig mo, kailangan ko Dana, asa na bitalana? Dili maana. Open day maski gabi eh. Ganyan yung maana, di ba? Pangutan daw. Ah, okay. Tomorrow na lang. Open siya maski gabi eh. Dili, bawal ang lahi na cyber makakulog dito. Ah, way may mo. Ana gani ko no, ibili na lang uta tong kwarta. Hello guys, mayong hapon. Welcome to my YouTube channel. Welcome to my live. Welcome no sa akong video kung mahilig ka sa traditional Filipino hilot. First time mo nakita ka video. Panawag, paminawag yun. Para sa mo no. Welcome sa akong channel. Mayong hapon sir. Unsa man ato ang gipamati. Kani siguro makaedad na ta kay daghang nagbation. Malikod-likod. Trabaho sa atong kanta, atong sayang. Wa mo kani One man band. One man band. One man band tani. Ah. So sa test Dili sakit. sakit kasi Pagluto okay siya. Sa organ na. Sakit sa mga anak sakit po. Juwin. Sa pagod. Gamay na kayo. Kamu tramadai mo. pag diri sa likod Ah. kay kaning gibati ako sa likod ako pag-install sa kuang kuban ko sa una ng asawa nakikiti diri oh dili sa may kilid aning Dire. oh Dire. oh diya Sige. pag ana lang go ang karon nadalagalan ko Hindi na pwede ibilin. mo anak ko dito Dala ang gini mo. nadalagalan yun ako ni Kung gusto na mo ibilin sa digos. ibili na ko sa dikos Hindi na may hatag sa Davao. di tapos na ako kay murag puno naman sa ilalim Ako na dapat. oh muna ka mo taga Davao puno na yan sa inyo dala din sa inyo sa inyo No yun. Ano ka? Eric, siya magtama ko sa inyo. Na si Eric, andam tama. Sa kanunay panahon. Sa kanunay. Salamat May sa lawas. No? Salamat sa inyo, set up. Ang sapil lagi pamati sir. Ano lain? Hawak. Wala man. Mga very good. Yung kasakit ako. Naman ko sakit ko nyo. May patok. Ang kanila Ako sakit yan eh. Oo. Hindi ko sa'yo, mag-ana to sa organ. Sakit na rin. Yan, mawa yung gana ba? Bilis ganahan ko ang taga. Mawa na yung gana. Samok man ang... Nakaibati yung sakit. Oo, sama ko eh. Nakakuan sila mga... Isa, ika-discourage. Pero di mo ka mapitan yung ginawa. Wala. Doon. Very good. Pero man ka nga. Bisa magsakit ang likod. Dili mo ka nang ginawa. Wala. Sa pilain. Ang tail, okay na? Antelo, pero Very good. Okay naman ka. Sige. Kamera kayo. Unsa daw? Asa kitong balay naman sir? Untag. sa Wangin, Spring Valley. Sige, i-shout out yung mga silingan sa buhangin. Tagong. Wangin tayo, Spring Valley. Huwag ka muna mo nakuha niya. Spring Valley po na siya. Spring Valley. Sa Spring Valley, Wangin. Spring? Spring Valley, kami Jade Valley. Warag silingan lang ng Jade Valley o Spring Valley. Kung na may ibate niya, Hop! niya ako kay Eric, ang tabang ka ninyo, pagpilot, kung na may ibate. Okay lang ka ninyo, kung mahimo, kung pinsalihan sa inyo, shout out is sa inyo kanan. Malana? Sige. So yan guys, shout out po sa mga taga Spring Valley, Buhangin, Davao City. No? God bless po sa inyo. May hapon, may adlaw, anak.
No, nasi Sandere, ato ang tubangan ng may ibang dismasan. Siyempre, naman sa pagkampo sa ginawang tanong ng mga sa kuha. May kamot ang mga kawasan. Kung siyempre, sa karoon na po nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel, Eric Hilot. And please, follow my Facebook page. Masing namoy time, na mo bisita sa akong page. Facebook page, Eric Hilot, ang tradisyonal. Eric Hilot, ang tradisyonal. Okay. So ayan, magsugod ako guys. Shoutout sa Taran. God bless po. Sa lahat pa ng mga OFW. Yan. Okay, kulog ka sir. Asa tayo mo t-shirt siya? T-shirt niyo muna, asa to. Ha? Tora. Ano eh? Ang blue. Oh, sana. Eh, hapin sa unlan ay. Okay. Saka kamay. Kamay lang kayo. Pero sa para siya. Okay. Basta lang. Relax lang. Okay na? Okay. Ay, sa'yo ko. Ito sir. Puto. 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 Lito-lito ba? Ha? Oh, yan. Lutok, naglutok. Hindi ka pangalan. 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 Cristito. Pangalan mo, pangalan. Cristito.
Wala. Wala dia dapat ang sakit. Lami na ako. Lami daw kayo. Katong naputo. Rek, katong sakit rek. Okay, kaya ito ang Bisaya, sir. Bisaya. Wala. Ikaw na rin, for the first time. First time in Ikaw the ang story. virgin, ano, Rick? May something, Rick. Okay, ka-approach siya. Wala, nabiyaan ko. Nabiyaan ko sa mga kauban kay Dilis, na-question mo ko na ako. Venus pa rin. dilis sa Hawaii. Dilis sa Hawaii. Sa kuwan, sa Saigon ka. Dilis Hawaii. Ano may mga dagat ba? Anak, ganito ibili na lang ang pangtano. Lain po no, kasi mas kam na punta. No, lahi ang likod na mo, lahi kung kinunay. Kudagan juga pa to. Kudagan dagko biya sa mga pwede sa ano. Kaya itong ba? Ang makuha mo to ni Eric na. Nung dawas mo sinot ng bugno ba? Ako po siya, Rick. Ako po siya. Bigay ka sir ba dito? Sugod ako, bigay pang kakala. May banggang hangin ba? Nung dulugay bito ka nakasugod Rick no? Yung munggo. Na siya bad ano? Yung spirit na nung nagawas. Dugay siya nakasugod yun. Bakit bugod? Ma-feel good ni mo Rick no? Sugod siya. Di mo siya pwede mong pundok eh. Init mo kamot. Oo. Awag na siya. Usually kaya gud sa Oo. ano. Ngayon ni Alcontra. Ulat juga pero Ngayon ni Alcontra no? nawag gud siya. Bangga gud siya sa buwan. Oo. Nya 100% man jud salig man jud. Di ko magam. Bangga lang dali. Munong ko. Bangga man. Magdalit mo ba? Gani. Hanggang spirit to siya. Mo dai to na dugay ka. Ano dito ko na pani dugay man. Dugay naka-start ba? Sa dito rong ana ba? Munong ko. Ay yung sa bang, sa kapusga. Sa TikTok sa bang, sa sila kasulod sila. Oo na. Wala gi ano dautan nga mo ano gid sa Sa kuan. konti. Kapili ko pero basa ko. Hindi ka kaplan gud. Pwede sa titin, ganahan mo rin. Wala Ano, sakit. may customer? Tayo?
Kaya nagbigan magluta itong pagkabot ninyo. No, jud gani. Magkabutan ninyo, no? Ako gati baguman ako. Power kay ba? Ayan. Muna. Yan. Hindi ka pa sa buntag, mapapul mo ka uli. Muna. No? Wala pa jud taon. Change passenger god. Hindi sugod ang alas 4. Oh, yun ta. Ang After tantas dosi. nauna. May kinisipot Nauna yung sa'yo, tulog. ano? Ano sa'yo lang eh, ano? Sa'yo lang eh. Ang pwede rin po, sir. Bakante, di paso. Isa lang. Mao na. Hindi na, human, may gano'n. Sayo no na human. Hindi sugod ang alas 4. Bago ba'y pagsugod na to sa isa? Ulay kumaon no. Ulay kumaon. Kung bigyan na kita sa lawa sa kaugma ni. Nilagot to. Yan eh. Ay. Itong balay ni Eric kasi natulog ay Gusto ko ikanta may tabuan nila. itong kadaan daw ni Mara yan. Simpra na ganyan eh. Sobra na gagaya. Ayun si Cesar Romero din na ba? Si Cesar din na ba? Ako lang mo lang inikaw pa na itong mga Pa-schedule siya. So biyan kita. Balik, balik naman. Guro ba? Oh, yun. taga-tungan mo. Mayo agin ba? Kita mo kung duty. Dito, lalo nung sa dito. Pwede man, pagkante siya. Ay, kung ano. Pero di ba kanti si Eric ay? Kung puta kag lima, sobra-sobra.